for today's video guys, magbinig nita guys, bisag udtong dako. Oh. Yummy guys, oh. Yummy, yummy. Ang binignit kasi manasanta na. Okay. Yummy guys, yummy. Ano lang ka ni? Ikaw, wala na butang hinang ka. Sus, nabibigyan pa kayo natin lang ka. Ah. Unya lang, manorin ito. Kalintang ng ka. Ano? Ito na lamasan guys, pila rin kinabuhig piso. Piso. Ako lang ng butangan anak. Wala ko kayo kung sa ubang panglamas anak. Tangan na nato ani. It's not. Atong abokalon. Yummy na. Guys, luto na nga tong piso guys. Ready to eat na guys. Ngayon tag manok guys. Lamig. Kuha tag. Kuha tag manok guys. Baka. Buko na niya nga. Kainit dahil.
Ilabing panit ka. Kolesterol na.